DNA, kapuso ng pamilyang Pilipino. Anumang kulay ng buhay. Ang pangutanang langit! Saman! Saman! Mangutana tabay, mangutana Sige daw, pangutana daw, B. Pero before sila mangutana part na, paparaki, tawag na sila sa atong number. Sa smart. Oo, sa Smart 0921-314-6549. Tawag na, now na, ha? Or sa Globe or sa TM, tawag mo diri sa 0936-134-4388. Ayun na. pero Ang lang. pangutana, Ah. Saman. Mamatay sa kalami O mamatay sa kasakit? Saman ka barangay. Ah. Mamatay sa kalami Or mamatay sa kasakit? Question mark. sige, galing. Ato sa iron sa mga nanawag karon. Sige. Hello. Hello, Hello, good morning. Pangalan ni Kuya. Happy Kirby Day. Si Kirby taga-asa. Padada. Padada. Saman, Kirby, mangutana mi si mo. Mamatay sa kalami Or mamatay sa kasakit. So ba? Saman, Kirby. Mamatay sa kalami. Ngano man. Nga naman. Ba't hindi mapalangit di? Malamian lang yapon ta. Pwede. Right thing bataan da. Bita ko sa langit. O sa may pangandoy ni mo nga mamatay ka sa kalami. Siguro kanang Unsa? ginabuhat ka ng kadlawon. Ala. O sa'yo mo ginabuhat pagkadlaon? Oo. Wala. Magdamgog mga lami. Madamgong lami. Aha. Usa man ang klase nga damgong lami? Lami. Sige daw. Kanang gibuhat o kanang Kada. taga February 14 ganit. February 14. Usa man ang ginabuhat sa February 14? Unsa pa ginagawa nila? Kanang mubuak bulak. Unsa man pagbulak babuak sa bulak? O saon? Ibuk-buk-buak. Ibokbo. Bugbugbuak. Salamat, Kirby, ha. Salamat. Yes, may padada. Mamatay sa kalami Sa daw. kalami iya ha. Hindi siya gusto sa mamatay sa kasakit. Manindog mo pa akong tingkoy, ano eh. Hala no? O, Hello. Hello, good morning. Ang pangutana na mo, mauni. Sige daw. Mamatay sa kalami Or mamatay sa kasakit. O, natin caller. Hi. Hello, Hello, good morning. Pangalan? Janice Janice, taga-asa. Matondo. Janice Matondo from Davao Occidental. Ayan, si Janice, ang anak ni Janice. Oo, tiyanak. Janice! Mangutana mi si mo, Janice, okay lang? Unsa man? Saman. Saman. Na. Takda na ka sa mong kauban din, bagong saman. Okay. Mamatay sa kalami? Or mamatay sa kasakit. Mamatay sa kasakit. Okay, gano man. Ano man? Kay tungod sa kalami, mamatay ka sa kasakit. Kung saan man mo makaibalo nga mamatay jud ka sa kasakit, unsa man na siya? Oh. Kay lamig man kayo. Kano sa ka nakatry og kanang Kasakit. kanang kasakit gid. Okay, nasakitan ka. Oo. Agoy, nakaala dyan ka ba? Ako smad, sakit kayo. Ha? Ha? Imong samad? Imong samad? Oo. Usa nga samad? Dako tong gamay. Kato nang walay ayo-ayo. Oo.
Ay, nagsamada na. Wala mo lagi patahi. Wala. Ipatahi na, oy. Salamat kay Janice ha. Salamat, Janice. Salamat po. Oo, ang anak sa tiyanak. Ang anak ni Janice. Ikaw ba, mangutana ko si mga bay. Saman. Mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Ano ito kung mamatay sa kalami? Oh. Yan naman. At least bahala kung mamatay ko. At least na-try na ako ang kalami. Maray mo ha. Oo. Pakano ba ginako ko ay na kanang naami sa usa ka ko ay na nindot nga lugar. I-guess na ko. Sige. Minteryo. Mingaw. Ayaw po na. Uy, grabe po ka. Ay, ano mga na-ice snow? Nice no. Kwan, ay ice. Oh, ice. Dumoy ice plant. Dumoy. Pero uy ka na mga nasa mga Switzerland, Iceland. Sweet sa gahilas-hilas ulit taga-sweet. Ikaw. Butan ako. Ikaw pa palaki, unsa man mo mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Dito ko mamatay sa kasakit. Ngano man? Ha? Ngano man? Ang sakit na ditong lami. Ano di ay na? Oh. Labi na ka ng hugot kayo nga pagkasakit. Oo. Wala sa kumain na. Na ang lami sa sakit. Ay tuod no kay una-una sakit. Ha? Sakit mo gina sa sugod. Oo, pagka pila ka ano lami na. Diba? So naagad ang lami sa Sa sakit. sakit tama ka. Sugod ano, agi. Hinay-hinay bagi sakit. Hindi Ikaw, lang, permero pa bitaw na. Di na magsakit kung sige-sige yun. Kabarangay, saman! Mamatay sa kalami! Or mamatay sa kasakit.